Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life. What's up guys? Muling nagbabalik Kibs TV. Yeah. So, rides na punta, bisan ulan, rain or shine, padayon na punta. Lingi ta guys kay base in left and right, tanaw ta. Okay, let's go. Paunahon na to na mga back ride. Wow, sana all na back ride. Yeah. So magsunod ta sa ilha kay naman sila mga back ride. Sana all na maglabing-labing na all. Na all. Yaya oy. So masilong sa ta guys. Mga pizza ta diri sa may bikiri dapit. Kay gipanugnaw na, kurog na mong itlog. Humana mong tagpangapi, lakaw na punta. So mo na ni. Sana all good on, sana all. Hapit na punta sa karinderya kay mamahaw ta. Gutom naman good. Let's go. Humana man puntag pamahaw. Let's go na punta. Adto na punta sa atong destination. So karon prepare sa mi dire kay manlakaw na pud mi. Sige. Let's go. So abot na ta guys. Nata diri sa may Minis Beach Resort. Mangita patag cottage kay murag daghanog naligo ron bisan pag-ulan. Gahi agi jong kauban. Tara kol, let's go. May tan-aw ni mga Nicole. Kani kol, goods gid kayo kol. Awaw nindot kay diri ang kuan kol. So karon kaon na lang ta ritso kayo. Manaman tagluto. Wala lang kita ka video kanina. Man ni kusog yung mukha akong kauban no. Lahi lagi din nasakitan ba. Seriously, what the fuck are you No, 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 no. Ako'y isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. No, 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 no.
So mo diri na human atong vlog karon. So salamat sa pagtanaw o pagsuporta. So manguli na ta guys. Bye bye.